Unahan sa mga balita sa Sayri 47. Supply sa karning baboy ug manok paigo pa karong panahon sa Pasko ug bag-ong tuig lukop Sugbo. Gobernador Garcia musuporta sa Sinulog 2024 kung ibalik ang Grand Parade sa Cebu City Sports Complex. Tulan sa kabilyon ka pesos nga balor sa drugas nasakwit sa PRO7 sud sa nakalabayng 11 ka buwan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. O karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, supply sa karning baboy ug manok paigo pa karong panahon sa Pasko ug bag-ong tuig lukop sa Sugbo. Kini mo'y gipasalig sa Provincial Veterinary Office. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Walay angayang ikabalaka ang mga konsumidor dinhi sa Sugbo kung isgutan ang lutuonon karong holiday season. Matod sa Provincial Veterinary Office, gapaigo pa ang supplies sa pork meat, poultry, apil na ang itlog alang sa kasulugan sa Pasko ug bag-ong tuig. Matod silang head si Dr. Mary Rose Vincoy nga gipangandaman mismo sa pribadong sektor ang demand gikan sa mga konsumidor. Ilabi na nga gawas sa Noche Buena ug Medianoche, dagano sab ang demand sa karne ngadto sa mga holiday parties. Aside from that, we also have other commodities na sufficient, which is goat. And of course, we also have our own produce sa kanang mga beef. Daghang na paglantawan sa National Meat Inspection Service NMIS 7 nga abunda ang supply sa karne karong holiday season. Sa ilang datos gikan niadtong Enero hangtod Septembre ning tuiga, ana sa 302,000 ka mga binuhing baboy ang gipang-ihaw sa mga hog farms lukop rehiyon. Bisan pa man sa nang aging hulga sa mga sakit, sama na lang sa African swine fever, walay pagmenos sa supply sa karning baboy. Wala usab sila nakitang pagmenos sa supply sa karning manok ug uban pa. Hinuon na angkon sa habig sa Kapitolyo ang suporta ngadto sa mga mamuhiay ug kahayupan ingon man pribadong sektor maong maayo pa ang supply. Parahan na sana siya sa atong mga private sectors, sa atong mga private nga farmers. But at the same time, naman tayo mga meat processors din nga gasuporta sa mga needs sa ato ang mga stakeholders. Ian Navarro, CCTN News. Presyo sa bugas humay sa kamerkaduhan sa Cebu City misaka hangtod sa 40% base sa monitoring sa Sembidco. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Gian Navarro. Pipila na lang kaadlaw sa dili pa ang Pasko, misaka na og hangtod 40% ang presyo sa bugas humay. Base na kini sa nimong monitoring sa Cebu Market Vendors Development Cooperative kon Semvedco. Nga gilaumanunta nila nga sa panahon sa ting-ani niadtong Septembre nga mukunhod ang presyo sa bugas apan nagdoble na noon ang presyo niini. Matod sa chairman sa Semvedco nga si Erwin Gokong nga ilang nakita tungod kay nagkamahal usab ang presyo sa humay sa merkado. Dugang pa niya nga walay intervention nga gibuhat karon ang kagamhanan tungod kay nakita niya nga dakong nakabenepisyo mao ang mga mag-uuma. Basin mo minus na by January. Dumikan kay dunay humun-hugon nga mura og minusan sa gobyerno ang ilahang ang tarif no, ang tax ba. So usapod sila nakapamahal sa bugas karon kay ni mahal ang imported price. Anong ni mahal? Matod pa nila, ni mahal sa world market kaya China sige palit sa Vietnam sa Thailand, sa India. Ikaduha, mahal ang ato ang tarif. So ang mga importers, may save sila
ang ilahang import na may ragyon. Kaya nahadlok sila nga mukalit kung bagsak ang presyo. Base no sab sa ilang monitoring, ang matag sako sa ganador nga bugas mo kantidad og 2,650 pesos natong unang buwan sa tuig 2023. Apan sukad niya tong Septembre hangtod karon, ana na sa kapin 3,000 ka pesos ang presyo sa matag sako niini. Hinon gilauman nga mumenos sa pagbalik ang presyo sa bugas, inigsugod na sa Enero tuod kay gitinguha nga minosan usab ang pagpalit daw niya sa gobyerno sa imported nga bugas. Price sa palay times 2, mao gina average na wholesale price diri sa merkado. So 31 times 2, 62. Muna ang ganador karon maabot ng 64 na ba. So muna ni hitabo imbis mo barato pag human sa harvest season ang bugas limpan. Gian Navarro, CCTN News. Gipahibaw ni Cordoba Mayor Cesar Didoy Suan nga iyang tagaan og pinaskuhan ang tanan nga mga senior citizens sa iyang lungsod. Sa miaging simana nang hatag ang LGU og pensyon sa mga senior citizens og karong nga Disyembre 13, muhatag na usab sila og ayuda nga mokantidad sa ilang 13-month pay. Nigahin og 3 milyones ka pesos ang LGU aron ipanghatag ang 7,000 ka mga senior citizens gikan sa 12 ka mga barangay. Samtang apil usab sa tagaan sa mayor ang mga barangay tanod, barangay health workers ug uban pang mga empleyado sa barangay. Organizer sa kontrobersyal nga Christmas lighting sa Barangay Bulacau gipatawag na sa Cebu City Traffic Management Coordinating Board. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mayoy. Gipatawag na sa Traffic Management Coordinating Board si Jojo Lingaw-Lingaw kinsa may giong organizer sa Christmas lighting sa South District. Kinuman nga mi-viral sa social media ang grabing traffic nga nasinating kahuot sa dagan sa mga sakyanan sa N. Bacalso Avenue sa habig sa Barangay Bulacau, human nga giplastada ang bangkete sa tunga-tunga sa dalan. Matod ni Raquel RC, ang Executive Director sa Cebu City Transportation Office, nga ato sa pagpatawag sa TMC kang Lingaw-Lingaw, ngadto sa board subay sa investigasyon nga gibuhat nila wala kini mitunga. Nasairan nga naakaron sa dakbayan sa Baguio si Lingaw-Lingaw tungod kay adunay gitambungan nga seminar. So gipatawag kagahapon ang ato ang nahibaw-an na organizer si Ma'am Jojo Lingaw-Lingaw, pero unfortunately wala siya katambong kay naa siya gitambungan nga seminar sa Baguio City. Dugang pa ni RC nga nagpaabot na lang siya sa desisyon sa TMC board, human nga mi-viral ang video. Iklaro niya nga wala siya nadawat nga formal nga reklamo sa maong isyu, apan tungod kay nakamugna kini og grabeng trapiko og walay permit gikan sa syudad, hinungdan nga gipatawag kini sa TMC board. Mag-agad ra ko kay ako naman ang gi-refer sa TMC, so mag-agad ra ko sad sa ilaha uling decision. So far wala. Ang naandan nila wala na sa Facebook na trending. Samtang mipahimang usab si RC sa publiko nga ginadili nila ang paghatag og permit sa bisag kinsa nga adunay kalihukan o pag-display sa bangkete tunga-tunga sa dalan. Moto nga for the next succeeding mga events, ako na jud giklaro sa ilaha nga sa mga organizers nga wala jud no to roads dita. So posible siguro na atay tolerance sa sidewalk. But kinahanglan lapad ang sidewalk aron di sad mahurot og occupy sad sa ilang program. Sherissa Mayoy, CCTN News. Gipahinumduman sa Mandawi City Health Office ang publiko sa pagbantay sa ilang mga kanunon karong panahon sa Pasko. Si Dr. Dominga Obensa, ang City Health Officer, nagkanayon nga kini importante aron dili maproblema human nga maglipay o maglingaw-lingaw sa Pasko. Matod sa doktora, gagikinahanglan nga dili magpalabi usab kuna nga mga tambok o mantikaon nga mga pagkaon. Matod niini nga hypertension ang common nga sakit panahon sa Pasko. Mo eat man ta, you can almost eat anything basta in moderation. Tilaw lang good, tilaw gamay, lami gamay, para healthy ka ninay. Gihangyo sa Kapitolyo ang mga airline companies sa pagtanyag o direktang biyahe paingon sa isla sa Bantayan.
Giuyonan sa mga kadagkuan gikan sa duha ka airline companies nga magkinahanglan sila og 1.5 kilometers nga runway aron makaagi ang ilang gagmay nga mga abyon. Sa kasamtangan, anaa sa 1,200 meters ang gitas-on sa runway sa Bantayan Island Airport nga nahimutang sa lungsod sa Santa Fe. Mao nga naninguha karon si Governor Gwendolyn Garcia nga palapdan pa ang runway sa maong tugpahanan pinaagi sa pagbaton og dugang pang mga luna. Kongreso may kondenar sa nitabong pagpamumba sa Mindanao State University sa Marawi City niadtong Domingo. Miawag sila sa mga tinugyanan sa balaod nga paspasan o palawman pa ang investigasyon aron masikop ang nagpaluyo niini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Tuyong miduso og resolusyon ang House of Representatives nga nagkondenar sa nitabong pagpamumba sa Mindanao State University sa Marawi City niadtong Domingo. Matod sa pamahayag ni House Speaker Martin Romualdez, hugtanon nilang gikondenar ang maong kagubot diin na among ang mga tinun-an nga igo lang nga nanimba niya ng panahona. Nipadangat usab sila og pahasubo ngadto sa mga namatyan dungan sa panginaut nga masikop gilayon ang nagpaluyo sa pagpamumba. Ubos sa House Resolution 1574, nakahatag og kasamok ang pagpamumba sud sa tunghan. Di na itabo kini sa tunga-tungang bahin sa Santos nga Misa. Dugang pa nga nakaapekto kini sa planong peace negotiation sa Mindanao, ingon man ang kaluwasan ug mayong seguridad sa komunidad. Maong nihangyo sila sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, ingon man ang Presidential Advisor on Peace Process nga palawman pa ang investigasyon. Kini aron pang sikupon ang mga sad-an og responsable sa maong matang sa kagubot. Gipanghinaot sa Kongreso nga makabot ang hustisya ngadto sa mga namatyan pinagina sa pagtumbok sa mga nalambigit sa pagpamumba. Gian Navarro, CCTN News. Balik sa atong mga balita, Gobernador Gwendolyn Garcia musuporta sa Sinulog 2024 kung ibalik man ang Grand Parade sa Cebu City Sports Complex. Kinibisan pa man og subsub ang pagpangandam sa Cebu City Government sa maong kasaulugan sa South Road Properties. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Mihatag og kondisyon si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa Sinulog Foundation Incorporated aron makahatag og suporta sa umaabot nga sinulog sa Sugbo, Philippines 2024. Ato silang meeting kuyog nilang SFI Executive Director Jojo Labella sa Kapitolyo, gibutyag ni Garcia nga musuporta siya kung ibalik man ang Grand Parade sa Cebu City Sports Complex. Matod sa Provincial Information Office, gihangyo ni Garcia ang SFI nga ibalik ang naandang sinulog sa CCSC. Kung tumanon man, tugutang makasayaw ang pipila ka mga contingents gikan sa Cebu Province og makahatag og donation ang Kapitolyo og 20 million pesos ngadto sa Sinulog Foundation Inc. Danang gibutyag ni Labella nga gi-finalize pa ang venue sa Grand Parade. Bisan pa man og ipahimutang sa South Road Properties ang kalihukan. Ilabi na nga gipaabot sa mga mayor ang tubag gikan ni Gobernador Garcia nga mao ang go signal alang sa pagsalmot sa sinulog. May numdumang nagkasumpaki ang habig sa Kapitolyo ug Cebu City Government tungod sa bag-ong venue sa sinulog. Kiniuman nga nakita ni Garcia ang makaluluoy nga kahimtang sa contingents atol sa rehearsal diin na langay ang katukuran sa grand stage ug ang amphitheater tungod na sa bating lakat sa panahon. Gian Navarro, CCTN News. Pagsaka sa SSS pension, hanap pa ang posibilidad sa sunod tuig. Apan magpadayon ang ahensya sa pagsusi kung unsaon kini pagsustener sa higayong ipatuman. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Felerca. Usa sa giatngan sa mga pensioner sa Social Security System kon SSS kung kanus-a mapatuman ang gisaad nga pagtaas sa ilang pensyon. Apan matud pa ni Rolando Ledesma Makasait, ang President ug Chief Executive sa SSS, sa dihang dili pa siya ang presidente, aduna nay proposal nga patasan ang pensyon og 2,000 kung diin ang 1,000 niini nauna na pagpanghatag. Apan ang laing 1,000 wala pay kasiguraduhan kung kanus-a kini posibleng mahatag tungod kay ila pa kining gitun-an
kung unsay epekto niini sa organisasyon. Dugang pa ni makasait nga adunay estimated 3.5 million ka pensioners maong kinahanglan nga susiun og maayo kung angay ba ipatuman ang pagsaka sa 1,000 ka pesos tungod kay dakong kantidad ang gihisgutang magamit niini. 40 billion pesos ang gagastusin ng SSS para lang po maibigay ang isang libo. Kaya po, hindi po basta-basta madaling desisyon gawin. Sa kadako sa kantidad nga magamit, giangko niya nga hanap pagyud ang posibilidad nga mapatasan kini sa sunod tuig tungod kay padayon pa silang nagsusi kung unsaon kini pagsustenar sa organisasyon. Alam niyo po, hindi po kaya sustena ng isang organisasyon na nagbibigay ng 40 billion pesos taon-taon forever na wala hong source of income. Kaya ito ay pag-aaralan ko na I will study this very carefully. At saka I will make the announcements. Sa laing bahin, giklaro usab sa SSS nga magpabilin ang kantidad sa monthly contribution ug walay pagsaka nga mahitabo sa sunod tuig. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Magpabilin ang kapitan sa Barangay Kasambagan nga si Franklin Ong isip ABC President sa Dakbayan sa Sugbo. Kinisubay sa gipagawas nga listahan sa mga kandidato alang unta sa umaabot nga eleksyon karong Disyembre 15. Nahibaw-an nga si Ong ang nag-inusarang magpapili sa maong posisyon. Samtang walay kaatbang sa pagka-vice presidente nga si Kalunasan Barangay Captain Carlitos Ceniza. Makaangkon si Ong og pwesto isip konsehal sa Dakbayan sa Sugbo, isip ex-officio member. Department of Transportation magsugod na sa pagguba sa duha ka skywalk sa Osmeña Boulevard isip kabahin sa nagpadayong konstruksyon sa Bus Rapid Transit. Tungod niini dunay mga dalan nga laumang siradan. Ang kasayuran ni hatod ni Shariza May Uy. Siradan na sa Cebu City Transportation Office kung CCTO ang habig sa P. del Rosario o Osmeña Boulevard sugod karong Sabado sa Kadlawon. Kinisubay sa pagsugod sa pagguba sa unang skywalk atubangan sa Cebu Normal University o Abellana National School. Matod ni Raquel RC ang Executive Director sa CCTO nga ang mga sakyanan nga gikan sa amihan ng bahin sa syudad nga paingon sa Fuente Osmeña moagi sa Don Pedro Que, laos na sa Arlandon. Samtang ang mga sakyanan nga gikan sa Bagatana paingon sa Fuente moagi sa Dan Orhelio ug mogawas paingon sa Osmeña Boulevard. Ato na to i-divert sa Don Pedro Que unya mo buwa og balik sa Arlandon. Padung mo balik sa Osmeña Boulevard. Anha na sila magsugod sa ilang closure sa Kadlawon unya ari sila sa non-working sa ato pa posibleng sa Sabado sa Kadlawon o Domingo sa Kadlawon. Sukod og mga adlaw, Biyernes, mamutang na usab og mga traffic signages ang CCTO uban ang Department of Transportation kun DOTR alang sa information dissemination sa maong road closure. Gibanabana nga mulanat og 5 ka adlaw ang pagsira sa habig sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug gisunod pagsira ang dalan Arlington Pound aron sa pagguba sa ikaduhang skywalk nga naa nahimutang atubangan sa Department of Health. Atong gihangyo ang kontraktor o ang DOTR na muhimo gyud sila ilaha gyud nga announcement kung kanus harod ato na sa dayon i-announce kung unsay asa ang ato ang mga diversion roads. Tinguha sa DOTR nga mao man ang proyekto sa Enero o Pebrero sunod tuig, human nga anaa na sa 80% na ang natrabaho sa kontraktor sa tibok nga stretch sa Cebu Bus Rapid Transit, gawas lang sa duha ka basta pa nga mao ang nahimutangan sa duha ka skywalk. Shariza May Uy, CCTN News. Gibutyag sa Philippine Statistics Authority nga nagkaanam og kagamay ang ihap sa mga Pilipinong way trabaho. Matod sa ilang labor force survey nga ni minus ngadto sa kapin 2 milyones ka mga Pilipino ang mga way trabaho niadtong buwan sa Oktubre. Mas ubos kini kun itandi sa 2.24 milyones ka mga Pilipino nga way trabaho niadtong buwan sa Setyembre.
Ana-ana sa 4.2% ang unemployment rate dinhi sa nasod. Pasabot niini nga naa sa 42 gikan sa 1,000 ka mga tawo ang way trabaho o panginabuhian sa nakalabay lang nga buwan. Giselebrar sa Mandaue City Police Office ang ika-122 nga police anniversary sa Philippine National Police kagabi. Gipasidunggan sa MCPO ang police personnel ug mga non-uniform personnel nga adunay bayanihon nga buhat aron pagpanalipod sa katawhan. Gipasidunggan usab ang kagamhanan sa syudad sa Mandaue sa hugot nga koordinasyon ug suporta ngadto sa kapulisan. Lakip na nga giila atol sa Police Service Awards ang nagkadaiyang stakeholders. Balik sa ato mga balita, dulaan sa kabilyon ka pesos nga kantidad sa illegal nga drugas ang nasakbit sa PRO7 sud sa 11 ka buwan nga operasyon. Kapin-usab sa 7,000 ka mga suspek ang nadakpan sa kapulisan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Moabot ngadto sa 828.9 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga drugas na nasakmit sa Police Regional Office 7 sa ilang subsub nga simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kung sa CLEO. Sukad Enero 1 hangtod na sa Nobyembre 26, 2023 sa data nga gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Aberin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas nga sulod sa 11 ka buwan sa 2023, nakalusad silang 5,892 ka mga anti-illegal drug operations nga resulta sa pagkasikop sa 7,154 ka mga drug personalities sa dulan usa ka bilyon ka pesos nga balor sa illegal nga drugas nga nasakmit ang labing daghan ini ang shabu nga dunay gibugaton nga 119.5 kilos nga gisundan sa dahon sa pinauga nga marijuana ug ang mga punuan ini lakip na ang nubin. Mato ni Pilari nga ang gininganon sa illegal nga drugas nga nasakmit sa kapulisan nagpasabot lang nga wala sila mohunong gani ilapang nga kipakusgan ang ilang kampanya batok niini. This will tell us that ang atong gubat sa illegal nga drugas nagpabiling relentless o focus. But on the other hand, this will also tell us nga napagyapon tay challenge sa illegal drug supply nato. No? So, ang inyong Police Regional Office 7 magpasalamat sa tanang impormasyon nga inyong gihatag. At the same time, we are also appealing for more information. And we are banking on your cooperation to end illegal drugs in Central Visayas. Unang gibutyag ni Pilare nga daghan ang nadakpan karon nga mga drug personalities itandi sa miaging tuig apan mikunhod ang supply sa illegal nga drugas nga nasakmit. Rason niini mao ang pagbalik na sa normal nga sitwasyon human sa gibatuman sa miaging tuig ang strikto nga restriction tungod sa coronavirus. Gisaad ni Pilare nga magpadayon pa kini ug mas sa pakusgan pa nila ang ilang kampanya sa sunod tuig sa tinguha nga mapugngan ang pagkuyanap sa illegal nga drugas sa Central Visayas. Arnold Bustamante, CCTV News. Nadakpan ang kanhi barangay councilor atol sa bypass operation kaganihang buntag sa barangay Iyot, Dakbayan sa Sugbo. Giilang dinakpan nga si Brian Dwight Gaviola, kinsang nahimong konsehal sa barangay Santo Niño ning Dakbayan. Nakuha sa mga operatiba ang 5 ka dagkong putos sa gituohang shabu nga mobalor og 136,000 pesos. Nasignit usab ang cellphone, motorsiklo ug kwarta nga mobalor sa 3,000 ka pesos. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang giatubang sa dinakpan. Mandaue City Substance Abuse and Prevention Office nagmonitor sa bag-o nga drug personality nga natala sa PDEA ug pulis sa pipila ka barangay. Samtang community-based drug rehabilitation program sa syudad gi-certify sa Department of Health. Ang kasayuran ihatod ni Mary Ruz Sagarino. Dugang 5 ka mga barangay sa syudad sa Mandaue ang gilauman nga madeklarar nga drug cleared sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA. Sa 20 city ka barangay sa syudad, 13 na niini ang gideklarar nga drug cleared. Kini mao ang barangay Cambaro, Kanduman, Kasuntingan, Mantuyong, Basak, Paknaan, Kasili, Tabuk, Opaw, Bakilid, Tawason, Tingob ug Subang Dako. Matud sa pangu sa Mandaue City Substance Abuse and Prevention Office kun Maksapo nga nagpabilin ang status sa maong mga barangay. Kinibisan pa nga adunay na identify ang PDEA ug pulis nga bag-ong drug personalities sa uban sa maong barangay.
Uhay lang, ang Community-Based Drug Rehabilitation Program kon CBDRP sa syudad ang gicertify sa Department of Health. Sila ang unang local government unit sa Central Visayas nga gicertify ang CBDRP. Pipila sa gikonsidera mao ang kapasidad sa mga personnel sa Maksapo kung nakapaubos ba sa nagkadaiyang training ang mga programa batok sa ilegal nga drogas o ang ilang pasilidad. Sakura po di ay ang ato ang kwandiri at mga programs at itong pagpadagan sa ato ang drug clearing program. Karong Lunes ipahigayon ang turnover sa certificate. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47 at tangi ang lamdag ni Tatay Dodong Limchua nga mosunod sa dili madugay. Ako si Dennis Tabar. Sa atong Christmas countdown, 18 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ako si Danica Cabalies, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47. Gugma ang angay na tumpaambi sa iksutan hubog, gutom sa pagmahal. Kay kaniya mo lang mapatayan kung sa'y kahulugan sa Pasko. Ito sa pasungan nagpagkatao ang atong Ginoo. Pasko na, Pasko na, Pasko na. Tagpulan kita sa Manawi. Huwag sa kamana sa pakinay. Sa kusog akong ipalalo. Pasko na, Pasko na, Pasko na. Pasko na, Pasko na, Pasko na.